Agoy! Nasuko pa si Arman og si Rodney, no? Nabalusan gid sila, nabalusan. Kung unsay ilang gibuhat kang Jojo, okay, nakipagsabot-sabot man sila. Muna ilang na-feel. Pero mas dako gid og kasakit si Jojo. Syempre kay siya gid ay gipakasalan. Pero ingon man, in the end, at least nagsisi si Karen. Si Karen kita dyan eh. Hindi nga magsisi, si Karen kita dyan. Kay, you know naman, ang isa ka sala, iyang gisolusyonan og lain nga sala. So, na-complicate ang tanan. Yes, ang iyang happiness, iyang na-feel sa uban, pero I'm sure temporary lang kay wala man sila anak po dito, and then wala may ready nga mo salo sa iya nya siya di siya ready nga mo biya kang Jojo buutan bud si Jojo nalayapan na karon unsa man mahitabo, so siya na karon ang bawi kay Jojo. Di ba, Master Pop, sakit mabalusan mo na nga mga uwagan man. Si Dan Diany from Bugo, greet lang ako kay Casey nga tulog na. Good PM, Master Pops, Mirisi, gibiyaan, abi man niya siguro nga na ay aso nga makumkum. Wa man gani utot makumkum, aso na ba? Sulayan bitaw na ako, nagikumkum na ako. Wa man gyapon ng baho. Master Pops, medyo nakakadiri gid si Karen. Nakapagsalita ang mga kuan, buutan. Uy, wala biya tay right nga moingon nga sala niya, da gaba. Wala biya tay right nga nang ano. Kinsa bay walay sala sa ato. Dapat tabangan na to si Karen. Unsay imong maingon sa mga kwanbi, kanang example na kay amiga ngayong ana. May magkuan. Imo sang gikilatis pud lugar nganong nahitabo na ing ana, di ba? Pero anyways, katong mga akong ipatawag karon is ay kabalakad, pwede ra ninyo maghimo mog ngalan diha. Katong mga nakaagi og cheat. Katong mga nakaagi og panlimbong sa ilang mga partner. Labi na kay kanang mag-asawa gyud ha. Kanang mag-asawa gyud. If ever nakaagi na ka or kamulo kang cheat karon. Unsa imong mga na-learn? Tan-on ta ka nganong nag-cheat ka. Pangutanon na to or mag-share ka kung nganong maka-cheat ang usa ka tawo. Okay? Katong nay asawa ni ha nga nakaagi na og panlimbong or cheat. Hello, may gabi. Yes, nay asawa? Oo, na. Nakaagi na? Oo, nakaagi na. Naka-ilad-ilad ka sa imong asawa? Oo, anak yun. Ato bang isa ba ang imong pangalan dili? Itago na sa pangalan na kuan na si Popo. Ayan. Ayan, sige. Ayan kasi. Unsay hinungdan ani yan sa primero pa lang kay. Lahi man tong kang Karen na amang giapan. Ikaw nabay apan imong asawa ani primero? Bali nahitabo ko ni Master Popi sa kuan kan inani lagi batan-on pa na nagminyo pa. High school life to Master Popi. High school mo naminya na mo? Oo, anak. Padayon nga po ni eskwela ato na time. And then medyo nagkulang sa pagkaulitaw. Oo, murag anak yun Master Popi. So kumbaga wala siya problema siya. Wala yun. Nasa imo. Nasa ko yun Master Popi. Okay, so murag imong gihayaan imong self nga malulong sa mga happy. Oo. So inom-inom. Inom, barkada, bisyo, tapos isa pa ng computer din masikutin na online din. Makawala sa passing. Oo, ano. Makagasto ba ka or unsa?
Gasto na siya Halos- meaning kuan kanang Moro magrinta. na ko gapuyo sa internet cafe din. Pila imong edad ani kanang nagsugod ka sa imong computer. Mga 19. Mhm. And then naka-chat din kag mga babae. Bali na ila ra pud na ako sa computeran na pud na ko. Bali tag-iya sa Oo. patanon ko. Nya sabay-sabay. Inom, tapos dula, pamulong dula, inom, alas mabuntagan na. Namoy Dahil anak. hindi na makauli. Na may anak Sa asa man sa Bukid. sa katong imong girlfriend. Oo, nagkabunga po din mas sa Bukid. So nagminyo gid mo tinuod. Oo, nagminyo din mas sa Bukid. Mm. And then Pero kato na time, buntis pa sa. okay, so parang kuan pug ka, happy ra pug ka. Oo, murag inana lagi masupit kay ato na time yun. Murag wala pa ko ipakialam bitaw kung kasi may tabo sa Di- kinabuhi. di pa ka ka-accept ba ka, ha? Mas Bukid. Wala pa nimo na-accept? Naamin niya na ako. No, murag ang imong responsibility ba nga Oo, magkailangan. murag wala yun ako na Facebook ato na time. So pila ka babae? Duha. Bali katong tag-iya na magkarelasyon mo. Mm. Tapos napug ko yung nakarelasyon na naila lang po na ako sa online game. Mhm. Tapos kita-kita ng dayon. Mm. Kabalo sila nga minyo na ka. Wala din masupupi. Tapos upat lagi yun masupupi ato na time. Gwapo kay ka. Hindi. May madiskarte. Ayay! Proud pa kay ka ha? Proud. Ngalit ko na itlog, eh. Pero sa una rato na time. Proud pa kayo? Wala pa naka... Mrs. wala pa Mrs. nakaalagad sa Ginoo. Mrs. Proud kayo siya, Mrs. And then, nasapon, noon sa mani. Bali, nasapon na ito katong tag-iya sa computer shop. Sa Bali- sa imong asawa. Dili, wala pa yung nasapon tong asawa to Master Pupi. So, ang nakasapon Bali, is ang uyab. Master Pupi? Ang imong kirida may nakasapon sa laing nga kirida. Anak Master Pupi. Bali, ang katong tag-iya sa computer shop, itong ikaduha, bali, mo'y nakasapon sa ikatulo. Hala. Kay kamulo mo ko atong gadula, tapos Nabiyaan. malay. Gato mo ko na wala siya ato na time. Ayay. Moto na nikalit lag tapad, nasapnan, gatsit siya tana. Impas, wala na ka nakabalik dito. Wala na dyan, imbis na libre yun. Ala! O, di ay ka ha. Happy di ka kalibre dito ha. O, na ni Ron. Maula ito nasapnan. So, nagbulag tanan. Ang duha. Nagbulag niya atong taga-computer shop, tapos ang nabilin ko dahil na tulog, nagkasapon-sapon na po ni sa So, mall. tulo ka uyab or duha ka uyab? Balik atong tulog kay balik, upat man akong gipagdungan-dungan. Lagi, apil imong asawa ng upat. Apil na. So, duha na lang nabilin nga kirida. Duha na lang. Kay kamulong niya atong adto sa mall, kay magpalit ng mga kanina sa bata, kay kaso magawas kabalo naman sa kay lalaki man siya na namalit ni. Moto natagbuan ako akong karelasyon, moto away-away na dayon. Sa mall, ha? Sa mall, Na-viral mo ani sa una? mura. Dili nga ako magkuhan kay bagay pakita yun Ay, nila. ayog saba. Kay na ako atos Kay- kilid, actually. Na bag-o ra ba na mall na naitabo. Katong pag-abri. Kato mga 5 Sa days gikan sa pag-abli. Oo, katong second floor. Dili na. Na ako skilid ato, nagpalit ka sa bag po niya ba. Anyways. Bali ato mga inano mga tura man sa Pupi na nagkuhan sila ba nagkasalisi bitaw mi ato na tanya. Nagbay pa yung ko sa mga asawa. Walay duha-duha gisagpa lang niya sa moto na. Gisagpa niya imong asawa? Oo na pinta na yaw na. Tempa. Ang imong kirida amoy na nagpa sa imong asawa? Oo.
Wala siya kabalo. Wala siya kabalo. Tapos, Mm. ang nakamalas pag yung Master Popi, kay ang katupong ikatulo na ko, Mm. gapanaog siya sa elevator. Maog yun. Oo na ni. Moto na murag na siklatan siya ko niya na Aha. dito aparta bitaw sa duha. Oo. Ni apil po mo to Na. gubot na yung kaya. Mga security guard nagkagubot. World War 3 dito mo tong ato na lang mo dito sa admin. Oo, dito din ni Gihusay. Titol din. Unya, sala ni mo tanan and then did you deserve it? Lagi ang kuan man gud na masupi ang dako kay na kung di kamahayan kay didto pag ginahitabo na Mm. mura bitaw Wow. gabaan bitaw ko nana ang Mm. ulaw ba na dagang Oo. kinakita. Napay nag-video. Lagi nag-video din na sa po. Ay, sabakin sa to. Ayan na lang sa Pero di na viral gito. ay, nagsaba na viral. Wala, wala na viral. Wala. Wala. Ayaw mag-search. Wala Ayaw mag-search. mag-search diya. Basta kay dili to, di man to bagong mall. Dili man to open. Dili to. Karaan. Karaan man to. So, dalapit sa may trend line. Bitaw. So, ang lesson learned ani, pero luoy to imong asawa kay siya pa gilaparo nga siya pa gi-cheat nimo. Nahitabo gito na nagkademandahay. Ano ba? Gidemanda ka? Ang akong asawa Mr. Pupi kay ang mamagpapa sa akong asawa, abogada. And then na-settle ra ba? Wala ba kuan? Ay, na-settle naman gyapon Mr. Pupi. Nagbago na ka? Dako na yung pagbago. Yan, Alagad na sa Ginoo. Kanang galuhod na ka permi basta mulakaw. Ay, dili. Dili pa. Lay na relay. every abi na ko kuan ba kana every kanto mangurus. Ay, dili. Lahi nga religion din eh. Sige. And then karon kaning unsa may atong advice sa mga medyo happy lang ang gipangita. Siguro man sa Pupi. Unsa din ang kaminyoon? Una-unaon nila kaugmaon kung maayo ba na ilang ginabuhat. Siyempre, makabalo man gina sila. Di man maayo, pero saan man, lami man, saan man, happy man ka, saan man. Ana, bagid na. Okay, bagid kayo na nga, wala na gid sila mabuhat, gid lugar daw. Kaning ugmahin mo maglikay ta ba na kung madala manggaling. Una-unaon na ay anak, napaki anak, na ang kapakanan sa anak ba. Tapos, ang bana ba ka o asawa na naghago para sa imo, gimahal ka. Ana dili magbalos. Unsa man, mingon man sila nga, I deserve to be happy too. Inoon, depende mo pugod sa mga tao Master Pupi. So, okay ra. Hindi man nato mag-judge. Depende sa sitwasyon. Oo, ano yung Master Pupi. Unsa ba ni imong only call 10 minutes ni? Tawag balik ha. Kaya ato sa siyang ipa-advise nato siya sa mga labi na sa mga nakasinati og nga ni tapos katong mo katubitang mo kuan gyud mo justify gyud nga okay raman. Ipatawag sa nato siya ha, ayaw sa magtawag. Okay. Ayan. Master Pupi. Sige kaning unsay imong kuan na learn di ay sa imong kinabuhi nga kanaing ana. Syempre, ayha pa ka nag-usab kay naulawan na. Ayha pa ka kay nakasuhan na. Na may ubang tao nga di gid mo undang hantud nga dili gid mo kuan. Siguro Master Pupi, ug mahimo kaning kung naman galing mahitabo na kaning dili ka makabalo kung maayo ba no dili o nakabalo ko na kaning dili maayo. Siguro mo doon na lang kita sa Ginoo Master Pupi. Mo nay kulang nimo sa una. Mo ginay kulang ako na Master Pupi. Mao gyud no. Ang pagtay sa Ginoo. Tama kay sige na lang tag computer, wala na tay Bible.
O anak din Master Popi. Bisag pwede ra gud ka maka-search sa Google diha og mga verses diha. Lagi Master Popi. Pero giuna man gyud ang happy O happy kaning kulba uwag. uwag ang tawhanon nga kalipay ba. Mao gani. Kay inoon pod na minyo ka di man sad na kuan oy di man sad na happy tanan. Nya mingon mo din ang uban nga disud uy stressful gyapon mong minyo Master Popi oy mo nang mangita gyud og something to distress. So na may uban diha nga magpa-distress pod sa amo di okay ra pod sa. So masabot-sabot raman Brad so gisabot gyud Brad. No, okay. Kay daghan mong good temptation good Master Popi. Oo, always gina siya kay bisag dili ka maminyo kay nagyapon sitwasyon. Bisag sa trabaho naa na siya sitwasyon pero ang imong relasyon sa Ginoo muna siya makapa gahi sa imo maka unsay tawag kana maka strong sa imong personality nga di gyud ka madala. Dili pwede nga ang imong saligan is self lang gyud. Nga ako may kay ko dinhi, may kay ko una dinhi nga kung ingana na rin, uy, basta sayop na kabalo na ko ana bay, di gigo ana bay, ang may kay ko dinhi. What if gwapa kayo? Nya mo na ni Abri sa mga garter nga dapat. Makapugong ka. Kay kato si Karen dako ito siya natunan sa iyang ipang buhat yun. Kay mo lagi kinasapon na. Bago dito. Kay kung di pa to masapon, di pa mundang. Maupod man si Popi kay ug wala gito nagkasabot. Siguro kay gamit dito sa Ginoo na gipasunod dito ni para gid no? may balaan. Mysterious pud nga pagka tugot sa Ginoo lugar. Mo na pud to yang panahon. Dili naman gid maayo yung gibuhat ni Master Popi. Tama. Basta sa mga naminaw karon nga nay mga saa diha nga wa pa nagbag-o. Hopefully makarma ra mo. Mo lang yun na. Tinuod yun naman sa kay nagbag-o na biya mi. Ay! Nagbag-o na biya mi ni Aya, no? Nagid sa ulahi ang pagbasol o dili gid kaon. Lagi. So katong mga wala pa nag-cheat, no? Alam nyo na kung bright mo, awat-awat sa uban nga mahadlok, istorya man lang, makipag-friend sa mga gwapo o mga hinungdan sa tentasyon kay what if mapriso ka anang inyong mga gipangbati diha. Nga di mao. Undangin na lang ang text. Kung friendly na, sige, pero ayaw na lang yun ka ng kanabitang gabi na mag-text pagyapon. Ang lisod man guna na Master Popi ug kanang matimingan bitaw na kuan na board ka. Timingan ka sa babae na aning gugmaan kay si mo ba tapos dili bitaw kaya na biyaan nimo siya tapos mas skandalo na inoon tanan. butang sa may skandalo man sa Popi kaning dili labag pod sa pamilya ba ana. Na pwede ka buhatan na di maayo. Aning gerate ba nimo? Buhatan ka nag mga istorya ba lisod na. Labi na no. Labi na sa mga batanon karon na puro ra happy yung mga gipanguna-una. May yung mo duol gid ka no. Kana kay guidance man atong kailangan gid. And appeal mo sa mga kuan dili sa mga kanang sigilagdota, dili sa mga mga youth for Christ na. Mga nga mga community daghan man basta daghan. Mas maayo na siyang kanang naamoy ginahimo nga maayo sa katilingban. And then at the same time makatuon mo about sa inyong relationship sa labang makagagahom. At the same time happy mo pero kabalo ka nga naka sa imong right path. Dili sa katong mga grupo pud nga nay-apan labi na sa mga kabatanunan karon. Sakto imong gingan sa mga kabatanunan karon nakakita na ako kaning inom bitaw malabyan magdalan na ang mga pamilya ba ang pagkaon ang pag-antos bitaw na pagpa-eskwela taga saktong balon tapos dili manulog. Nana ba? Wala gaw na una bitaw sa pamilya na grabing hago para sa anak. Sakto na kay magkailak na sila. Ang kuan ni-evolve na ra bang mga kabatanunan karon kay ang mga
nanay mga babae nga gapangita og inom. Maumos na sa kopi tinud. Unya, Kanang- kung naa pa na Isa silang na mga po babae nga pangitag inom, so syempre ang mga lalaki po diha ganahan po na mag-inom kay na may babae nga kuan. Isa gyud naman sa kopi. Mm. Kay basta ra ba mahubog ka murag wala na kasi mong saktong Nya. ang pangit mo gwapa na. Nya. Ingnon ra ba din kag bayot di musukol sa babae, ang babae na naguna. Lagi na yung mga barkada Master Kopi. Oo, pressure. Anyway, salamat kay Salamat kay Oo. nakahinuklog pod ang ubanda niya. Ay Master Kopi. Mm. Hindi ko maka-request og music. Unsay nga music imong gusto? Ayaw lang ng Chinese ha. Di. We are young. We are young by Dao Mingzu. Wala ra ba tayo We Are Young ron? Kanang pang pakatulog or love song baka unsa ba? Kuha na lang kaming She Believes in Me ni Roger. Sige. Salamat ha. Salamat ka Master Kopi. Sure ko di ka mo great kay Mailhan. Dili. Kay basin imong i-greet ba kay ilang i-search sa FB. Asa man tong video ha? Salamat kay. Ma-search good Master Kopi. Ay saba lagi. Depende na nila wala mo sila kakita. Lagi. Tama na. Dagan man sad ang naitabong ngay nga na pod. Dagan na ito. Dili lang kayo. Isa ra gani kay. Salamat. Salamat Master Thank you. Kopi. At least no. Nagi na yung mga agian nga grabe nga maagian pero at least no ang ending is nagbag-o ka. Mo ginay pinaka meaning bahala na unsay lang maingon sa imong pagkahagmong basta kay mubangon ka kung unsa man ang problema imong nagian. Tungod ba na nimo, tungod ba na sa uban or wala lang gyud. Nakatadhana lang gyud nga imong masinati. Basta ang ending gyud is nakabangon ka. Mao na siya ang pinaka. Sana ha ma-inspired ta nga mo bangon sa tanan natong mga down moments sa atong life. Itong mga kinabuhi. Wala na kung igon tayo mga pamilya. It's 12:03. Ang lesson nato nga kung naamang gani problema sa pamilya or girlfriend kinahanglan gyud nga sulbaro nila dili iadto sa laing tao. Tanawa ang resulta dili maayo nasapon siya, nagka-worse na noon, nakapasakit siya sa lain. Dili lalim masakitan labi na ang iyang bana kay minyo sila. Pero at least nagbalik sila. Pero for sure dili diretso mabalik ang trust. Tama. Naagi na nananay bahid. Christian Denny, great lang ko sa tanang Dicer, sa Gaisano Puerto, o sa Mandawi Foam. Request lang dahil kong song Clueless by sa Manggubat. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now, but see you again tomorrow. Kabala ka napatay isa ka episode tomorrow, September 21. Dini sa Dear MOR. After ka na sa MOR University 2.0 nga magsugod sa alas 8. Alas 10 dayon ang atong hashtag Dear MOR Boto. Dear MOR. Salamat kasi hindi ka nagagalit kay mama at papa. Salamat kasi kaibigan kita. Salamat din kasi tinutulungan mo ako. Paano na lang kung hindi ikaw yung naging best friend ko? Baka hindi ganito kasi ang buhay ko. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR. Boto. Hala. Kilig-kilig na po ni ugma lugar. Ang pangutana, boto ba sa'yo ang parents ng iyong kasintahan?
Boto ba sa'yo ang parents ng or ang mga tao nga nag-arirong sa best friend na higugma nimo? Boto ba sila na ikaw na ang kanyang boyfriend or girlfriend? Tomorrow na. Dear MOR. Boto. Sa mga single ladies and single moms, itaas ang inyong mga kamay. Kaya mo kiss na ko sa inyong mga cauliflower. Cauliflower. Ready? Grabe, humot kayang cauliflower. Ang uban, wala nagpataas silang kamot, bahala mo. Sige lang, ugma. Every night man ko gayngana. So, ugma na lang mo, ha? Pride. Pinirito ang akong nasimutan sa imong cauliflower. And I'll be leaving you with a quote gikan kini sa atong drama tonight. Dear MOR Salitan. Ayaw basta-basta ha ang gugma og kaminyoon. Kung muchit man lang ka, ayaw na lagsulod sa relasyon.